Akong pagtahod sa ato ang Episcopal Vicar sa district, Monsignor Dusoy Dusado. Sa atong mga pinanggang kaparian nga nangalagad dinhi sa atong parokya, pinanguluhan ni Father Jolard Lareda, napod si Father Kit, atong nagbasa sa Ebanghelyo, o of course si Father Brilly. Mga igsuon ko mga kaparian, mga hinigugma namo nga mga parokyanos, mga igsuon ko diyan ni Kristo. Sa di pa ko magsugod sa akong hamubo lang nga wali, mahimo ba mohangyo ko ninyo? Lingia sa ang inyong mga tapad. Okay? Lingia. Nya palihog ingna ang inyong tapad. Sa katapusan, dili lang pultahan sa simbahan, kundili pultahan sa langit iyang ablihan. Sige, please. Bright din Tagalilo anda. Na-memorize man dayon. Pero importante to kaayo. Kay mao to siya atong pagtuo. Unya, mao po'y atong pag-ampo. Okay? Nasabtan ninyo? Mao ti atong pag-ampo nga sa katapusan, nag-abot sa panahon, ang ablihan sa Ginoo para nato nga naningkamot pagsunod kaniya, dili lang pultahan sa simbahan, kundili ang pultahan sa iyahang gingharian. Amen? Atong pakpakan ang tanan, be. Karong adlaw, sa ako nang gingon sa pagsugod, special kay nga adlaw, kay atong gipasidunggan ang Kristo nga hari. No? Next Sunday is the beginning of a new liturgical calendar. So niining katapusan nga Domingo sa liturgikanong kalendaryo, atong gisaulog kining maong piyesta sa Kristo nga hari. Nindot kaayo kay ngano ang buot natong isangyaw sa kalibutan nga sa katapusang panahon si Kristo gyud may maghari sa tanan. Amen. Kunya nindot kaayo kay niining mong adlaw ato sa nga gisaulog kining misa, pagpasalamat sa Dios sa pag-abli ug balik sa atong simbahan dinhi sa Liluan. Kasabot gyud ko sa inyong gibati nga kalipay. Kay dako man sa kaayo ang inyong gibati nga kaguol. Sa nahitabo, karong adlaw, buot nato nga ipadayag nga dili ang sala, dili pod ang kadautan maoy maghari, kundili ang gugma ug kaluoy sa Ginoo. Amen. Mao na itong gipadayag karon. For a while, nagtuo ta, murag mibati ta nga midaog man ang yawa. Mura man og midaog ang sala, mura man naghari ang dautan. But only for a while. Tungod kay sa tinuod lang. Dili ang dautan, dili ang sala, mao'y magpabiling madaogon, kundili ang dakong gugma sa Dios. O kini mo napamatud-an nato karon. Kunya abi niyo mga igsuon, ingon ana sa baya ang nahitabo didto sa Kalbaryo. Namina mo sa Ebanghelyo nga gibasa nining kapistahan sa Kristo nga hari, ang Ebanghelyo didto sa Kalbaryo. Unsa may nahitabo didto for a while. Murag midaog ang dautan, namatay gud ang Ginoo. Ang inosente mo'y gisakit, mo'y nagipaantos, mo'y gilansang sa krus.
Kung atong tanawon, napildi man ang katarong. Pero mura lang. Kay ngano, sa pagkatinuod, didto sa krus, gibuntog sa Dios ang sala ug ang kamatayon. He made sure that sin and death will not have the last word. The final say belongs to God, Christ the King. Pakpakan na to ang Ginoo. Mga igsoon, nining bulahang adlaw, duha ka buok ang atong tutukan ug maayo, ug paningkamutan nga atong himuong panigingnan. Ang una, ang Kristo, hari nga nagsakripisyo. Ang ikaduha, ang kawatan nga nagbasol sa iyang kasalanan. Are you ready? Dili lang ni dugayon nako ha, pero pasabton ta mo. Una, ni ay Kristo nga nagsakripisyo. Unsay gisinggit sa mga tao, kung hari ka sa mga Hudiyo, luwasan imong kaugalingon. Naog diha sa krus. Unsay gisulti sa kriminal nga daskilid, mingon pud siya, ikaw ang Mesiyas, luwasan imong kaugalingon og kami. Mga igsuon, ang mga Hudiyo, nangita silang hari nga maniguro sa iyahang kaugalingon. Ang gusto nilang hari, kanang dili malupig, di mapilde, maghari, mo dominar. Okay? Mo'y magbuot sa tanan. Ang ilang gusto nga hari, kanang maoy magpasakit sa uban, dili magpa-daog-daog. Kanang hari, God, kanang magmapahita soon, God, kanang tuwag siya mabaw, hangdon sa tanan. Mga igsuon, gipadayag ni Kristo nga ang tinuod nga hari dili maniguro sa iyahang kaugalingon. Kay ang tinuod nga hari dili magpaalagad kundili mangalagad sa uban. Ang tinuod nga hari dili muluwas sa iyang kaugalingon, puro muluwas sa ubang mga tao. Tanawa mga igsuon, si Kristo, He did not save Himself, but He saved the thief, ang kawatan na diha sa iyahang kiliran. Gani, dito sa krus, wa man siya maingon, how do I survive? How do I save myself? Ang iyang pangutana sa iyang kaugalingon, samtang dito sa krus, how can I save others? Mabitaw nga bisan dito sa krus, kung sa iyang giampo, Amahan, pasaylua sila. Kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Can you imagine? Gipasakitan na siya maayo, gaampo pagyud siya alang sa kaluwasan sa mga tao nga nagpasakit niya. O kita pa ito gipasakitan? Sus, malipay ta. Hukman, patyon, silutan ang nagpasakit nato. But Jesus is different. Kitagaan niya hulagway sa usa ka hari nga ang gihunahuna ang kaluwasan lamang sa uban. Mga igsuon, nindot ni kaayo nga pahimangno natong tanan, kay kita sama sa mga Hudiyo. Ganahan ta mo pili og mangulo nato nga hapog gyud. Kanang mao gi mo dominar nato, kanang mo may sugon nga mo dumala nato. Bahala na og di mo tunong sa kabubuton sa Ginoo. Mga igsuon, sa tinuod-anay lang, ngano nga nag-antos ta karon? Ngano nga daghan sa ato nag-antos sa kapobrehon bisan dato ta nga nasod? Kinitungod kay ang atong mga pangulo dili tanan pero daghan kanila sama sa pangulo nga gipangandoy sa mga Hudiyo. Kung ang atong mga pangulo maniguro sa ilang kaugalingon, ang katawhan maoy maglisod. Ang pangulo nga dili kamao magsakripisyo, dili kamao nga magantos, katawhan ang magantos. Amen? Ganahan ko kay kusog ang inyong amen.
may nang nakasabot gyud mo, mao na mga igsuon, mag-amping kita kanunay sa pagpili og mga pangulo nga modumala nato. Amen? Amen lagi. Nag-eleksyon, malimot man. Oh. Siguroon kita ng amen ha. Tagaliluan na. Siguroon kita tong amen. Kung ang atong mangulo sama kang Kristo, why mag-antos? Kung ang mga mangulo nato dili maniguro sa kaugalingon, why mag-antos? Malipayon ang katawhan. Bulahan ang tanan. Kung sama ni Kristo ang atong mga pangulo nagunahuna ra gyud og kaluwasan nato, kitang tanan magmalipayon diha sa katilingban. So mo na itong iampo mga igsuon. Sa katapusan, kay miingon ra ba ko nga mubo ra akong wali, ni ay kawatan nga nagbasol sa iyang kasalanan. Can you imagine? Ag-usa, sigurista gyud. Pero di ay usa. Pareho man silang makasasala. Kining usa, mapaubsanon kayo nga miangkon. Kini atong nabuhat, kini atong silot, angay gyud ni para nato. Iya'y makasasala nga, tingani, nakaamgo gyud siya. I deserve this. I have to face the consequence. Ako maning gibuhat, akong bayran ang akong nabuhat nga kasalanan. Pagkanindot ka, no? Kung kining mga nangawkaw sa atong panudlanan sa nasod, kini untay lang sundon. Wa gyud siya magpasumangil og uban. Wa siya mingon nga, dili ako oy. Sila may nanguha ana. Wa itong kanunay madunggan, no? Dili ako oy, ngano gutong ako? Wa ko'y nakaw bisag piso. Gabing limuda gyud. Oy, ako lagi pero gamay ra ako. Nay dagko, ang nakuha dagko ng uban. Tanawa ra gud. Inani nga klase nga kawatan, wa joy kaluwasan. Kay di man mo angkon, wa man mo dawat sa ilang sayop. Mamasangil man og lain. Kanom di mo ni Adan ug ni Eva sa pagpangita sa Ginoo. O asa naman mo unsa gisulti ni Adan? Dili ako, Lord. Ang babae nga imong gihatag nako may nagpakaon nako sa prutas. Ya, nangutan ng Ginoo unsa man? Ya, unsa tubag ni Eva? Dili ako, Lord, ang bitin. Passing the back. Wa gyud ni angkon og sala. Sama aning daghan sa atong mga korap nga mga opisyalis sa gobyerno karon. Wa gyud mo angkon. Isig pasumangil sa uban, isig basulay sa uban, why mo angkon? But here is the good thief. Unsa ang giingon? Unsa ang giingon? Ginoo, hinumdumi ako kung ikaw maghari na. Tanawa, sa iyang pagpaubo, sa iyang kaugalingon, unsay gitubag sa Ginoo. Karong adlaw, uban ka kanako didto sa paraiso. Mga igsoon, hinaut unta, kini mga pulong madunggan sa mga nangawkaw sa atong kaban. Madunggan ta nila nga salvation is still possible. Maluwas sila. Ug mao ni importante sanan. Bahalag mapriso basta didto maluwas ta sa gingharian sa Dios. Bisan na nagpasipala sa atong simbahan, kung budawat siya sa iyang sala, magpaubos sa kaugalingon, mangayog pasaylo sa Ginoo, maiya gihapon ang gingharian sa Dios. Mga igsuon, kini dili lang para sa nagpasipala sa simbahan, dili lang sa mga kurakot sa atong katilingban, kundi para kanatong tanan. Bispo, pare, katawhan sa Dios, lay minister, altar boy, choir, itang tanan. We have to humble ourselves and be like that good thief. Let us recognize our sins, and salvation will be ours, not only in the future, but today. Because as the Lord says,
today you will be with me in paradise.